kalag ni Lord. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, among mga kaaway, pagpamiyon mo kami Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Jesucristo, nagabasol ako sa akong mga sala at tanan, sa pulos ko kasing-kasing. Tungod sa kahadlok, mapildi ko ang langit, ug maangkon ko ang impyerno, apan labi na gayon. Tungod kay nahigugma ako kanimo, Diyos ko, hingpit nga kaayo, tako sa tibuok kong luma. Nagasala ko sa malingkod, nga dili na makasala sa pag-usab, ug hikayan ko naman ang mga kaligayunan sa pagpakasala. Amen. Pangilaba. Ibungat mo Ginoo ang amo mga ngamil, initon mo ang amo mga kasing-kasing, awanan mo sa tanang mga hula-hula nga mahugag, walay pulos, hayagan mo ang among salaputan, pagdasigon mo ang among kabubuton, aron sa tibuok nga kasing-kasing, pangalion namo kining santos nga rosaryo, sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit o pagpakamatay, uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, ugdumon mo kami sa Dios nun mong kaambo, nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyo-luyo nga Hesus, tanawa sa imong mga matang kalag sa mga binunyagan kang kalag ni Lord nga namatay ka, tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Amen. Hesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong ngalangdon nga nawo. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko, tungod sa istimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug kamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. Hesus ko, tungod sa imong kilit nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka, tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Hesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko, tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug kamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo.
tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapahitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa lugo ug tubig. Maya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon-luyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapahitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Imaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon-luyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga matang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapahitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus.
Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Paghalad, matamis nga Hesus, tungod sa pagtugos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapaypuyamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang kalag kay Lloyd sa mga kasakitan, nga giastos niya, papahulayon mo siya sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Litania, Ginoo, kaloyan mo siya. Hesukristo, kaloyan mo siya. Ginoo, kaloyan mo siya. Hesukristo, dunggon mo siya. Hesukristo, katalihugan mo siya. Diyos nga mahan sa langit. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Diyos nga Espiritu Santo. Santo suyamot nga Trinidad sa raka Diyos. Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos. Santa nga Birhen sa mga Birhenes. Inahan ni Hesukristo. Inahan sa grasya nga Diyos nun. Inahan nga putli uyamot. Inahan nga wala hilapti. Inahan nga mahigugmaon. Inahan nga katingalahan. Inahan sa maayong pagtambag. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan. Inahan sa manunubos. Birhin nga butan uyamot. Birhin nga tapos daygon. Birhin nga makagagaho. Birhin nga maluluyon. Birhin nga malikod. Salamin sa katarungan. Singkuranan sa kaalam. Hingtungdan sa among kalipay. Baso nga espirituhanon. Baso nga halangdon. Baso sa pagkadibutos nga masaulugon. Rusa nga mistika. Turi ni David. Turi nga tipusa. Balay nga bulawan. Bunta sa langit. Bituon sa kabuntagon. Kalipay sa mga nanagsubo. Mananabang sa mga Kristiyanos. Hari sa mga angheles. Hari sa mga patriarkas. Hari sa mga propetas. Hari sa mga apostoles. Hari sa mga martires. Hari sa mga kompisores. Hari sa mga berhines. Hari sa mga santos nga tanan. Hari nga gipanangkon sa walay buling sala nga panulundon. Hari sa mga sagrado suyamot nga rosaryo. Hari sa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasaysuha siya Ginoo. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, dugas siya Ginoo. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, kaluoy siya Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Dios. Dili mo biyan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman o berhin sa gihapon nga mahigugmaon o bulahan. Igampo mo kami o santos nga inahan sa Dios. Purimos, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio ang kalag ni Lloyd. Aron kung patay na siya sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Requies kaning pasi. Amen. Robina, alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Orasyon sa gabi nga tanan. Kumatami suyamot nga Hesus, nga gilansang ka niyan ng cross. Ikaw man ang amahan nga maluluyon, gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy. Kay ako ang labing talamayon, o makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santo suyamot nga pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuglugon, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio ug
ang kalag ni Lord, ug tungod sa mga kasakit o kapaitan sa imong Diyos nun nga inahan nga maluluy-uluyamot ug dalampanan sa mga makasasala. Dugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala, ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lord. Niadtong mga kasakit, tagaan mo siya sa himaya nga gisaan mo kaniya nga pangulayan. Amen. Orasyon sa ikaunong kagabi. Ginoo, ngano nagula ka sa mapait nga luha dito sa krus, ug ako wala magula bisan usa na lang katulong nga luha tungod sa akong mga sala. Ay Diyos ko, pagkabuta ko, pagkalayo sa pag-ila ko kung unsay kadautan o kalaway sa pagbulag ko kanimo. Hayagan mo ako maayo nga Hesus, kay ikaw man ang kahayag sa kalibutan ug mando sa mga nasayop. Tungod sa imong mga luha o sa imong masulubon nga inahan, humukang akong kasing-kasing ug tagaan mo ako sa mga luha sa kontrisyon. Kung nagatinguhan na ako sa dili pagbalik sa akong mga sala, uban sa luha nga dugo, pahiran mo ang masulubong luha sa mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lord. Paambiton mo siya sa kalipay sa imong Diyos nun nga naong dito sa gingharian nga langit nun. Amen. Amahan na mo na ka sa mga langit, pagdaygo ni mong ngalan, maabot ka na mo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa iyo tamay ngun sa langit. Kalangin ako sa pagkagalagawi at pagkanamo kawandaw. Sa iyo kami sa mga sala. Sa iyo kami sa sala manamo. Hindi kami sa panulay, lumaalo sa kami sa lutan. Himaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, kamo kami makasala, kami sa oras ng kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Sinulat sa siya sa pagkatuloy ay katapusan. Ang mo na sa mga langit, pagdaygo ni kong ngalan, kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa iyo tamay ngun sa langit. Kalangin ako sa pagkagalagawi at pagkanamo kawandaw. Sa iyo kami sa mga sala. Iusap sa iyo kami sa sala kanamo. Hindi mo kami ituloy sa panulay, lumaalo sa kami sa Pagkaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, kamo kami makasala, kami sa oras ng kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Sinulat sa siya sa pagkatuloy ay katapusan. Ang Amen. kanamuna ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa iyo tamay ngun sa langit. Kalangin ako sa pagkagalagawi at pagkanamo kawandaw. Sa iyo kami sa mga sala. Imo nagkasaylo kami sa nasala kanamo. Hindi mo kami ituloy sa panulay, lumaalo sa kami sa kalautan. Himaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, kamo kami makasala, sa oras ng kamatayan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Sinulat sa siya sa mga kapilan, walay katapusan. Ang Amen. mga kawitan sa mga ilabi na kayo kinuha kita ang isa at iyan na mo ang kanyang alam sa Pilipinas sa kabilang ng kalimutan at pinagalutan sa pagkaliwala ng mga kasakitan na nakakal sa kanilang ito ang pagsali ng pagkulang ang pinagalutan ang paglaong na ang mga pinatay mamanang sa umabot at daw sa ngalan sa mahal sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Umaayo nga Jesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay, luwason mo sila Ginoo sa
mga kaguon ug mga kasakit, magibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulukon nga inahan. Busa sa pagtabang kaniya, ihalad namo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya o pagpanghupaw, uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kining among mga pag-ampo ug tuguti nga si San Miguel Arcangel, magitudlo mo sa maong opisyo moadto na aron sa pagkuha sa mga kalag ug sa kalag niloy nga bulahan dito sa kangitngitan sa kasugo ug sa mga kasakit magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag na tanan sa purgatorio ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Ay niagi na kami ni anang walog nga luhaan ming tabang kami sa uban ug kanamo walay mutabang dili ninyo ikalimtan nga magabalos babaslan. Gilibutan man kami sa kasapit nga daghanan sa kalayo nga masiga ug dili kayod mapagngan kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Ang mga salanjutay amo nga gipasipadan sa walay pagtagam gayud sa ingon nga batasan nahimo kaming takos ning amo nga puloy-anan. Ang mga kabalatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tao siyang kasalanan gisakit ug dako din hibalo sa gikalipayan. Ang labing dakong pag-antos nining pagkabutang nga dili ang kasakitan kundi ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Kalimot nga waingon ang sa mga kaubanan nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila'y pagpalandong sa ilang katigulangan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among gikinahanglan sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran walay lain tambal Kristiyanos nini nga kalisdanan. Ulong man ni Jesucristo nga ang langit nga dalan masikpit nga waingon ug tagsaray gilaktan nan kaloy ininyo kami kay sa Dios kamo babaslan. Ang inyo nga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi hibaslan. Ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Nakadungog kami sa tingog sa langit nga nagaingon bulahan ang mga minatay nga nangamatay sa grasya sa Ginoo. Pag-ampo o Diyos nga maghatag og pasaylo sa mga nahagugma sa katawan nagaampo kami sa imong pagpuangod nga tungod sa panabang sa bulahang Birhen Maria ug mga igsuon sa among kapunungan mga kaubanan ug mga magtatabang namo nga gikan na niining kalibutan. Tugutan mo sila sa pakiguban nga dayon sa imong mga santos. O Diyos nga magbubuhat sa mga matinumano nihatag ang imong kaluoy sa imong alagad kang Lloyd ang pasaylo sa iyang tanang mga sala tungod sa mga pag-ampo nga mapaubsanon. Dawaton niya ang kaluoy nga sa kanunay niyang gikahidlawan nga mabuhi ug magahari sa mga tuig ug katuigan nga tanan. Amen. Maghimaya ka Rayna, inahan ka sa kaluoy, ginabuhi, ginatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagawawag kami ganino, mga gilid lang mga anak ni Eva. Nagapanghuwa kami, nagaulo, nagapangila kami, hinihinihod kalimutan, ngaluaan. Dana ang kagalangkoy, hindi mo kanamo, kanang imong mga matang maluloy. Punubos na kini sa pagpangitili, ipakita mo kanamo ang imong anak si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo ay maapo, ay maluloy, ay matamis, Birhen Maria, ikampo mo kami santos, nga inahan sa Dios. Dahil kung tangin mong kaulay karon sa gihapon ang maong Diyos, ikaidlawan kataho mo kanyagan kanino ray ng langit ng Birhen sa way-ingon. Ang kinabuhi na mo ihatag kasing-kasing na mo ukalag kaluyan mo kami o inahan dili mo kami pagbiyaan. Amen. Ang mga namo naka sa mga langit pagdaygon ang imong ngalan
maabot ka na mo ang imong gingharian. Matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Tagalog na mo sa tagadlaw, yatag na mo kamanawa. Pasaylo ka kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga sala ka namo. Pili mo kami tugyan sa panulay, inuwawa sa kami sa Magmaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, siya po kami mga sala, karon sa oras sa kamatayan. Magmaya samahan sa anak ko sa Dios nga Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan, karon sa ako sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Nagkatuo ako sa Diyos ang Amahan ang magkakasama sa natanan magbubuhat sa langit sa yuta. Nagkatuo ako kang Kristo ang iyang bunang anak atong Ginoo. Ipanapod siya sa lahat sa Espiritu Santo na tao kay Maria Kabulay. Nagato siya sa sulit ko sa Pilato kilala sa krus na malayo Ginoo. Nagato siya sa mga nakamatay sa ikatulong adlaw mabanhaw siya. Isakat siya sa langit ug nagalikod sa tuo sa Diyos ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron sa pag-usong sa mga buwig sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos sa kalimos sa simbahan, sa panalangin sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagpanahon sa lawas, sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Diyos Amahan, makagagahong sa natanan, maluluy na walay tukong. Amahan, anak, ug Espiritu Santo, tagai kami usa ka gabi, usa ka adlaw nga malinaw. Bendisyon ni kami ug panlabani kami karon ug sa gihapon ug sa walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa mga langit pagdaygon ug ngalan. Maabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanon namo sa tagadlaw, yatag na mo kamanawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon na pasaylo kami sa mga sala ka namo. Pili mo kami tugyan sa panulay, inuwaluwa sa kami sa lautan. Amen. Naya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, siya po kami mga sala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Amaya samahan sa anak mo sa Diyos nga Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Anong salamat mo sa kami kanimo Ginoo, ikaw kami nagkatinig sa Saint-Peter, inatagan mo na usab kami panahon Lord sa naman tayo, Lord, mga ako, inatagan sa pamilya ni Lord, dahil sa iyong mga kapanagilan, nagagayon kami ikaw magpuli, ang paggawan ng mga kasakitan sa kinabuhi. Datag usab kami na Ginoo, ako na usab pag sila sa isa-isang paninig mga pagsulay sa kinabuhi. Ingon man Ginoo, nagpasalamat usab kami kanimong tanan, sa dasa sa kinabuhi nga imong ipaambit ka na ang mga adlaw uban sa among mga pamilya, imong mag-usab sa mga grasya o panalangin. Iligtanan Ginoo, sa kanunay kami magpasalamat kanimo Lord God, uban sa imong anak nga si Jesucristo sa mahal na Birhen Maria nga among inahan, ug sa Dios nga Espiritu Santo nga sa kanunay kami ang panalingdan ila binagayon ining kagalingon sa nagkadaiyang mga katalagman nga niya karon sa among palibot Lord God. Amen. O Maria, di manangkon nga walay tuling sala nga panulong Lord. Ako pangaligan mo O Maria, di manangkon nga walay tuling sala nga panulong Lord. Ako pangaligan mo O Maria, di manangkon nga walay tuling sala nga panulong Lord. Ako pangaligan mo Pakulay na dayon niya tago Ginoo sa kalaki Lord ug ang imong kahayag mudan agunta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Gabi ka na. Nagbantay ka po. Ako meron na ka. Oo, kuya. Ay, sorry. Ay, alam mo. Gani, I know.